Hi guys, madong adlaw natang tanan sa karong adlaw guys. Adlawng Domingo, dara misliksi sa kwarto naghigda-higda. Kay gabi gihilantan ni si Jahang gipahilot. Kay kanilaging kaiyat lagi, basag kuan hala sige dagandagan dyan na maligo tag isa ka oras isa mahuman kay magsamsam man day stab. Una dyan na pang narabapod na. Kisa gaibot na be. Ariana. Yun no. Lagi. Nihilak ka. What? Ang dami dari kay gigda-higda ko kay Wala kong batay. kuan. Sakit ang puson, nadaga lagi. Ija kay ng chat, mas dudes. Itong tumboy bitaw kay taga kuan, si Rabulyonis. Mubalik na ko sa Manila. Gusto ko nun diyang makalaag napad sa Kanawa. Katong magiadtuan kay wa mamini adto Kanawa. Kuan man to magiadtuan kan umantad po. So wa ko man kuno sa kaadto. Nakipaglaag man. Baw gawat tay pagkugmo arhiba. Hindi ba scam? Higda-higda mi himo na migpaniud to gamong sudan is Kinhason Lasa. Gikan sa Valencia dani Kuya Adjoy ja. Tari sila Kuya Adjoy sa ibabaw kay nag-wifi ja. Gabi nag-wifi si Ate Ali. Nag-upload og tiwas grabe wa gadget ka upload kay kuan grabing hinazag signal matugali kay ako nag-upload kog sugod nga alas 5 buguro to. Nag-upload ko alas 7 na. Hindi si Tali gabi, wa naka-upload kaya rang dugaya man. Ano na iwan? Lain magpanahon. Kuan ka nang nangit-ngit. Jawa oroy lami pud sa Kanawa og ngaron ang timpo kay tugnaw. Angay raron sa dagat mangingarong pormaha. Maligo Pero sa di pa to dagat. pwede bilig og dagat kay bila-bila magatagbog. Samad magbilahan. Dahil bata di hang gipakatog kay mo ikyas rag ija. Kaniwang na. Ug na ako dari magsige ni ja katog kada palis ug wa ko. Di mo kuan dana. Di mo tog. Katawara mo ka. Okay, shout out. Agad yung katapad gabi si Ja ug si Aliana giteng anang si Lexi. Si Aliana kay basta na ako kay rin na mudog na. Usahay atong nanay sahay patato jang mama. Bugat ka do basta gadugon kasi ko daghan kasi pasa sa mga panit tas ang paa daghan. Sakit ang kalawasan. Dugog ko kay mo ora ko buntis ngala. May di ka masugot si mama buntis, simba ko. Di. Kay di ka gusto na manghod. Di. Kay Di good. nga tong dalton ba cute. Ano lagi di ka masugot? Di ko. Cute, manghod, labi naglaki. Siya gwapo nga tong dalton. Nga na kay manghod, gwapo. Diya ikaw gwapa, ati na ka. Diya si agpapa kay si Jumil. Na? Na? Diya gwapo gliwat kay gwapo mas Jumil. Na? Diya gwapa pas mama. Gwapas mama di. Ha, magkaliwat. Gwapa magham kaning liwat. Ba. Wa, ang liwat ka ni Shano Mimong. Maniliwat kang tumili. No! Ayaw, dat ugi ang tami kay na ibibidan. Ayaw, yung bibidan ni. Agay! Agay ay! Agay ka! Agay, bay sakit. Sa mo, itong kasakit ang kalawasan. Tog na tao, tog sa amin guys. Nakatog na dyslexia guys. Mga danig
kabatang swimming pool. First time na nakaanhi guys. Diya gibus over kay garabig nag-video ki. Then ako bye guys. Ja, mora to igor ra mini adtos kabatang swimming pool first time pa na nakaadto didto kay murag bag-o pa sa gi-open ja garabi ako kaso ka vlog kay kanang na video ki. Kuan kadto basa ba kadto makapiright atong vlog ja. Kuan man pa dyan nice kay na slide ja. This pwede. Pinakalaman ni Lexian. Ayan na. Wag. Ayan na. Kuan di siya pwede seleksyon to kay hilawom kadyo paliog pagali ko naligo wa di pag kumaligo kay kuan kanang nadaga ko dala nang lawas pero kog kahilantanon na Mga nang di man kunin mo dad. di lagi pwede kadto kay hugaw ja kuan lawom ning hospital ako ni Dudes og kanang naay laag kay mubalik na sa Manila. Ma, Kan umantad man aw kan kanawa man ang tato ja ko ganit kanawa kay balik-balik naman ja maora man pud swimming pool ra nga na ja kuan pud kadyo sa kanawa parang bugnawa kanang wa di ay mabaw. wa lagi mabaw lawom kadto paliog manggali ni Along si Along mayang gipa-drive kay di ko kagwanta mag drive basta madaga ja ang sakay ako og katong nay anak sa amo ang silingan dari baji pud Ma, Gisley Pilicio. ma, katugon ko. Hapon na, uy, mag-alas 6 na. Magkauna, ay sa kamatog. Haya si. Anong ginagawa mo? Lain ang lawas sa kailantanan ko na. Kuhan ka doang, oh. Mag-at. Kasi gungod ka doang ang ridla. Uy, galing ang ridla kay mo. Tibuok. Nga ni ko basta magsikog kag mangga. Diya siliksi kay wala nagiuban kay hamon nagipahilot gabi useless ra pahilot gabi diya banon diya di pa siya magsilbi ato okay ra og kuan na ay pangbata nga swimming pool diya wa man diya kuan kanang dili ba kuan ag tubig dili mo awas na ara sige pundo lang gusto kanang mag-awas ba siya para mo kuan ag kanang duga maanod wa man kuan ra kanang nay tapon og rag tubig. Ma, Di paras kanawa ba? Unsa man? wa pa ko kaligog swimming pool. Puho na lagi ko ano. Di ta dadto kay way kuan, way pangbata, hawm. Doon ra siya guys padung ra jag ubay pero first time pa jud na nakaadto dadto kay nangutan ako tunay nagbantay murag bag upa kun na sila nag-open. Jadi kakadyo maka-vlog adto kay kuan. Nay nanggi sana video ki duha ka buk video ki pero at least nakakanta po kog marijag kanta kog kinsa siya charot ja salamat dai ko nagdanog laag si Dudes Kagas taga Sierra Bulyones kakita naman na siguro mo ana ni guys katong nag-vlog ko katong gikan kog hagna Ma, ano wa man kunin mo giupan. di lagi pwede kay bago pa kagihilot ja kuan kanang atang live charot bisag daghan tay problema ato ra kung i-enjoy lag-lag nga na makamawag atong mga problema stress Kana sa amo. wala ng mga marites Kana sa ang klase, ma. tomorrow morning are you ready Chat is mama of si ma'am. oh good Lunes naman klase nam siguro mo basta lain dugang lawas tidyo ko ingani grabing bugnawas ang mga pad sa tiil o kamot di man ta kumulakaw kay ganiha kakita man mo sa vlog ganiha nga nagigda-higda ra miliksim katugon jud ka dadto da mauwa man ko kay padung naman si Dudes tani ja mauwa ko mo balibad pa ni aw ni balibad jud ko ning kog next time na raman ja ningan man si nga padung na mo nang wa na ning kog sige na raman kay kuan lagi kanang nay wako smooth mula ag pa kay nadaga lagi nga nandiya. Tapos liksi wa poy uban sabay sila nanay kay sila kuya dito mas ibabaw ng wifi. Nauli ko mga papoy paguli na haron. Mara niyang
mara na yung vlog guys, kay mapaway sa ko. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye guys. God bless na tong tanan. Bye. Bye.